Lingi ay mong tupad. Ingna kumusta man karon, hugaw o limpyo? Na. Kay si Kristo mihatag og sukdanan sa pagtan-aw, sa paghukom kung hugaw batang tinuod o limpyo. Ang mga Pariseo nagsigig tan-aw sa gawas sa tao ug anha sila mohukom kung hugaw ba og limpyo ang maong tao or maong butang. Pero si Kristo adto mo tan-aw sa sulod sa tao or sa butang. Pareha ng tasa ba? Tasa. Moinom ka. Limpyo kay siya gawas. Pero inig ana nimo ang imong imnon na ay naglutaw-lutaw nga langaw. Unsa man? Nagkupo-kupo pag yun. Mudayon ka og inom. Pareha ning chalice kaning pare. Mao ng tabunan ginang chalice na ginay tabon nga kanang gitawag og pal kay anytime sawom na dihang langaw. Unya di man na mabantayan, inig ana na mo usahay na nang langaw naningkamot og kanang ikyas ba. Ah, ako ana usahay maatlan na iyarok na kog ditso. Kahi kahugaw, di ba? So dili makatabang ang kalimpyo sa gawas basta ang sulod nasudlan og hugaw. Mao na ang kasing-kasing sa tao maoy concern ni Kristo. Dili ang musulod kung dili ang mugawas gikan sa baba sa tao. Mao na matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, ang baba sa matarong nagabungat sa kinaadman. Kanus-a mailhan ang tao nga hugaw og limpyo? Ang gibungat sa iyang baba ug ang gibuhat sa iyang lawas. Nay uban limpyo kaayo pero ang gibuhat nahimong prostitute. Gibaligya ang iyang lawas nga limpyo aron makakwarta. Daghan aron na ay gitawag og low grade nga prostitute, naa say high grade nga prostitute. Naa ilingay mong tupad ing na di ka prostitute. Oh. Unsa man ang prostitute? Gigamit ang lawas aron mangwarta. Ang uban ana kana mga low grade prostitute, kana bang sexually magpagamit sila bisan kinsa. Kanang mamaligya gyud bas lawas na ay mga kuan sila, mga bugaw ana. Ang high grade prostitute kanang mo maintain og usa ka kabit nga dato nya, himuan din siyag balay, palitan siyag mga tanan niyang gusto, alahas, mga sakyanan, tagaan siyag dagko na kaing bank accounts ana. Mao na gitawag og high grade prostitute. Di na magtakli-takli dayon niya kung mapurdoy na ning iyang gikabit, di na makahatag, ah, wa na ka, reject na ka, ngita na sa kog mintinonon nga kabit nya. Ila ginang paninduton ilang lawas, gwapa kay na sila, nindot kay na sila or gwapo kay na sila aron daghan yung madani ana. Nga napagi third, professional prostitute. Unsa man na? Kana bang mga professional, daghag mga kursong nahuman, pero ilang gigamit ang ilang kurso ug ang ilang mga degrees sa pagpangwarta ana. Pareha ning nagwali, daghan man nig kurso. Kining akong pagdupa-dupa o kining atong kolekta, kung para ni pangwarta, prostitute ko ana, na maligya sa akong lawas o sa akong abilidad aron lang ko makakwarta. Ug mao nay makahugaw nato kung magsentro na tas kwarta. Ang atong kasing-kasing nahigugma nas kwarta, wala na mahigugma. sa atong isig katao. Sige, lingi ay imong tupad. Ingna siya, "Kinsay imong gihigugma, ako o ang imong kwarta?" Sige, ingna. Sige. Nya mo ingon gani siya nga, "Siyempre ang akong kwarta." Ah, professional prostitute ka. Ngayon ba, no, manguhag daghan kay mga degrees, daghan kay mga degrees, nya manindot kay mga eskwelahan, kanang yung mga mahalon, mga Harvard, mga unsa pa na diya. Aron lang gyud dako sila og selling value or price nila. Inig trabaho na nila, isa, Harvard gikan, masters of this, doctor of this, unya gikag Harvard, maura ni imong sweldo. Ah, ilang gibaligya ang ilang lawas. Muna si King Solomon wa na maligya. Unsa may iyang gibungat kanunay? Ang kaalam sa Dios. Na-attracted niya ang tanang mga banggiitang mga tao, apil na ning Queen of Seba. Iyang gisuwayan si Solomon paghatag og daghan kaayong mga problema nga iyang pangayuan og opinion. Nasulbad gyud tanan ni King Solomon. Nya unsa may nahitabo sa dihang gasigi siya og pakita sa iyang wisdom gikas Ginoo, iyang gitransmit ngadto sa mga tao, midaghan ang iyang bahandi. Sa kalipay god sa Queen of Seba, iyang gihatagan si Solomon og bulawan nga pila to ka tonelada nga wa pagyoy wa pay nakahatag aning bahandia ngadto ni Solomon ingon ani kadaghan tungod tos iyang kalipay. Mao bitaw na kanang mo advice din ko aning mga nagtrabaho ba. Ako niagi man sa ko pagkatrabahante sa una, empleyado man pud ko diha sa bangko mga almost 8 years. Nya diha ko sa Land Bank, nya diri sa ko sa Fairmart sa una, Cebu, mga 4 months ako, 3 months kapin. Na hinumduman gid nako nga dili gyud ko particular sa sweldo. Ang particular nako ang akong pagtrabaho. Muna usay makasab-an ko, okay ra. Wa ko'y kwarta, maglakaw na lang ko usahay. Wa na ko'y ikapalit tambal sa akong mga masakiton, paralyze akong papa, paralyze akong maguwang, okay ra. Pa-overtime kog maayo, way bayad, okay ra. Ana. Iligya imong tupad. Ing naunsay imong mas importante, trabaho o sweldo? Oh, congratulations sa mga kusog kay mo trabaho pero dili maghuna-hunag sweldo. Malipayon kay mo. Og kamo mo'y mahimong mga source of inspirations sa mga tao. Pero kana mga taong particular kay sweldo, hasta overtime daginoton gyud kwenta, hasta ang katapusang 30 minutos kwentahon gyud, nya masuko gyud dili ihatag, buangon ka. Oh. Tutok-tutok pa mo diya. Mao na siya. Mao bitaw dinhi sa pag-abot na nako nga napari nako, nakalitan ko. Ngano man, purting daghanang sweldo nya minus kay trabaho. Opsyonan ganing barog-barog lang ta, dupa-dupa gamay, human kolekta dayon. Nakalitan ko ba? Pertig yung daghanang sweldo. Naku, uy, kadaghan ani, sobra man ni kaayo. Ako dayong gipangutan ng Ginoo. "Lord, unsaon man eh?" "Ipanghatag na sa wa makadupa-dupa, sa way mga sweldo." Ah, hantod karon sige kog hatag. Di ba? Yan sa may akong gibati, wa gyud stress. Ngano man, wa man ko'y kwartang gibantayan, ako man ang gipanghatag, ato man ang gipanghimog project. Wa gyud ko'y gibantayan. Why stress? Ikaw niya pa og masakit ka, samot na gyung why stress. Ngano man, wa may kabayad sa ospital, di man ko maghunahuna ana. Ngano man, ay sos, ngano man daig mamatay gud ta magtikungkong diya sa kwarto gud. Di ba? Ug mao na siya ang wisdom of God. Unsa may wisdom of God? Nga ang paghatag sa tanan dinhis kalibutan maoy sekreto sa kinabuhing way katapusan. Usbon ako ha, ang paghatag sa tanan nga naa nimo dinhis kalibutan maoy sekreto sa kinabuhing way katapusan. Mao nang ningon si Kristo, "Kung gusto kang malangit, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ihatag ang tanan ngadtos mga kabos ug maangko nimo ang kinabuhing way katapusan." Wisdom na, kaalam na siya. Salamat sa nanghatag sa ilang bahandi ug namalit na tog slot, no? Ang atong Healing Joy of Santo Niño, HGSN, gilahos man ni natog baligya na natay halin nga 22,335, 2,665 na lang ka slots ang nahibilin. Oh, pakpakan na to. Tiwason ta gyud nig palit. Gahapon naay nitunol diri nato og usa ka envelope, baga-baga man, gisikreto gyud tunol sa akong kamot siya, "Para imo na, pader." Nako, unsa man ni nako? Ingon siya nga, "Ay, para imo na." Nako, ay ko anang ko next slot, ayaw, para imo na. Ana. Ya, ubay-ubay man nako, ihatag ko ni to paglakaw na niya nako, ihatag ko lang ni ngadto sa slot. Oh, di ba? 50,000 man tingali to. Oh, ana. Di sa ato pa na ubay-ubay gyud nya ang ato sang 50 slot challenge, niabot nag 191 ka 50 slot challenge na 500 5,000 pod ni siya. O, ato sang pakpakan ang nagpa-challenge niya. Ang ato sang SBF dag, oh, ni uminto-uminto na sad, niabot na gyud og 10,058 slots ang atong halin. Oh, pakpak na sad. Naapay 49,942. Nganong sige man kitag baligyag slot dinhi? Nag-agap ba tag kwarta? Wala. Ang atong gidamgo nga kining atong pagpraktis niining kamatuoran sa kinabuhi nga mag-inambitay kita, mubunga unta og kanindot sa atong katilingban. Ang Queen of Sheba, pag-adto niya sa gingharian ni King Solomon, nakaingon siya, "Pagkanindot sa palasyo nga imong gihimo, pagkanindot sa mga butang nga imong gigamit, ang sistema sa imong pagpaalagad, ang imong mga opisyal, ang mga gisulob sa imong mga staff, pagkanindot." Dinhi sad sa atong parokya og naay moanhi dinhi, di man giniingong nindot kayo, pero magsige sad sila ingon ay sila kanindot sa, di ba, no? Eh, nindot kay imong simbahan, gamay ra na itong simbahan, mura ra man nig kapilya, pero nindot sa kalimpyo ana, mga lingkuranan, kalimpyo, kanindot tan-awon ngadtos gawas, nganhi sulod, hasta ngadtos opisina ana, makaingon ka nga gitinuod gyud ana, no? Hastang atong pagkaon, bisag buwad, mulami og utan, mulami gyud kay nagsaho gitag kaon kitang tanan. Mangaon gumi dira ka na pamahaw, 20 gumi kapin magdungan og kaon. Kada ginakaon, lami ba yan na ikaon kanang naa kay kadungan, di ba? Pero ikaw na lang ganing usa gaapong sa imong lamisa nya, napagidaghan kay kang mga problema, bisag unsa kalami gibutang diha, luod. Kanang asawa, ikaw na lang usa maglingkod nya, naghuna-huna ka nga ang imong bana tuas kabit nya, imong mga anak tuaras computer, tuaras TV, way lami ikaon. Pero magdungan mo diha, wa mo kapalit og cellphone, wa mo kapalit og laptop, purti pag yung buslutunas inyong balay, pero gadungan mo kaon, inyo nang putol-putulo nang naang tinapanan or kanang naang lawlaw nga kana ganing tinabal, imo nang putol-putulon, bahin-bahinon, ano, suwa anang utan og mais nya, naa mong tanan, nga sabong diring ubang mga mumho sa imong anak, ngari dapay gaagas ang sipon, ngari padong kaon ngadto, pagkanindot. Nindot talaga eh. Naay mga way purol, nangaon na nagalibot mo diha. Nindot kayong kaon eh, mag-inilugay man to. Anang os buwad, sos, kusi-kusi ana. Hasta kung katapusang mata, supsupon paguna. Pero daghan kay gipanglabay mga adobo, mga hamonada, nga panos na lang wa ginihilabot kay luod ikaon niining lamisa nga lonely kaayo. Kay wa maghigugmaay, kay ang mga naong o ang mga lawas ray nindot, pero ang kasing-kasing dunot. Gi katapos ang lingi imong tupad ing na nindoto na nato atong kasing-kasing, ha. Ing na ha, nindoto na nato, ah, di ba? Maglinimpyuhay na ta og unsa may makalimpyo ani? Ang gugma ra gyud nga Dios nun. Kana bang way pili nga paghigugma, kana bang paghigugma nga andam mo antos, kana bang paghigugma nga nakasentro sa tao, wa makasentro sa kwarta og butang, kana bang paghigugma nga nakasentro sa kaluwasan sa kalag, dili lang sa katagbawan sa lawas. Mao nay gugmang Dios nun. O kung ato nang praktison, nindot kayo ang kinabuhi.